Wait lang. Kinsa na siya? Diba? Niadto ko, Gmall. Oh. Kauban ako, si... May Grace. Oh. Tapos, kuhaan ko ninyo, kahit ipaswap. Kung kuhaan ko ninyo ipaswap, kauban man ako mga ikagaw, dapat appeal sila. Wait lang, ano ako ang priority? Oh, ikaw man yun ang di pautusan sa mua na ikaw daw ang unahon. Nilag kag Gmall atong December 9 no. Gym ata. Oh. Tapos ang nakay na ano gani na positive sa COVID. Tapos taga City Health Office mi sa Digos. Kailangan nga na mo dalaon kay swab ka na mo dito sa Digos kay na positive mo na sugatan. Kauban mo si May Grace Butawan. Kinsa na siya? It's a prank kung ano. Wait lang. Kinsa na siya? Diba? Niadto ko, Gmall. Oh. Kauban ako, si... May Grace. Oh. Tapos, kuhaan ko ninyo, kahit ipaswap. Kung kuhaan ko ninyo ipaswap, kauban man ako mga ikagaw, dapat appeal sila. Appeal sila. Tanang ng pamilya. Ikaw ang priority na mo na iswap dito sa Digos karon. Sunod ang imong mga igsoon. Because... Kaya nakay na sugatan na positive. Naon kasi mo sa ano ma'am, Lechon House tama? Oh, sa Lechon House kasi ma'am na ay nag-positive dito. Itong December 9. So, Hili ko mo to. ibutang na mo dito sa nakuan. Kung kinsa na nakuan ba? Diba, kada sulod man ninyo, diba, ginapangayo ay CCTV. Wait lang. Ano ako ang priority? Oh, ikaw man yun ang di pautusan sa mua na ikaw daw ang unahon. Kaya na namin na positive ito. It's a prank. Dagan naman mo ma'am. Ano ko? Kailing ko ma. Dagan mo naman mo ma'am. Dili kay ikaw naman isa. Actually, nagkuhan na sila. Nag-deploy na sila tao para ikuha tong mga nagkaon sa house. Kami lang po ang nakuan dili ma'am sa kapatagan. Asan? Hili ko to. Siya, dili mo to. Hili ko mo to. Tita! So, Tita! Tawag! Ano man? So okay lang ma'am, dalaon na mo si ma'am. Swab lang man na. Iswab lang na sa ma'am. Nya, kasunod ang mga... Okay, kamumantanan ma'am. Dili ko mo to, ana. Dili ko mo to, ana. Dili ko mo to. Alam ko, okay man mo. Dili ko mo to. Masirado na ako siya. Go ka. It's a prank. It's a prank. Dili ko mo to, oh. Nang dili mga muto oh. Dili ko mo to. Kaya nga no, Wala ma'am. may signs sa COVID sa ako. Dili man po na ingon nga mo result dayon nga inyong sign. Di ba naman tayo kasi nga COVID? Wala yung mga symptoms. So kailangan lang nyo lang iswab. Para safety po ang family. It's a prank. Ayaw, it's a prank. Kabalo ko. Kabalo na ko, ani. So, dalaon. Kabalo na ko, ani. Uy, kay kung ako, dapat tananon man. Oh. Tanan gani ma'am, pero priority man ka. Ikaw man ang priority. Kaya na lang sana. It's a prank, man. So, tara ma'am. Sige ma'am, kay It's a prank. Mga anak na mo ma'am? Mga anak na mo ma'am? Kasi ang gawan nga mo ma'am, 12 mo ang cut off. Wait lang, wala pa ko naligo. Wala na ma'am, swab lang man. Wala pa ko naligo. So, dito lang ka sa Digos na mo iswab kay dili man may pwede. Dito man ang ano doon sa Digos. Wala pa ko naligo. Alas 12 kasi ang mga kuwan ma'am, kailangan na nata dito. Na, kanang rasa. Wait lang. Ma'am, diri lang mo sakay. Maigo man mo diri na may mga Wait, bangko. dili. Familiar na. Familiar na. Wait lang, kabalo ko, ani. It's a prank. Wait lang. Sige ma'am, diri lang daw sakay ma'am. Ay, it's a prank. Kumusakay ko, ano, diri mamuhaan na dito na. Naman ko yung nagsakay na ko diri ma'am. Dili kay ikaw ramang gigyanin na mo diri. Pero wait lang, ha, tao man ko, di man ko package. Nanagay. Common sense, dili na ko ninyo mga to. Nagani nagsakay dito ma'am no. Dili man mo pwede magtapat-tapat.
So, Diri ka dito ko. dali lang ka sa kayo, sibog sabi, kay maigo ka. Kasama kita. Surprise! Happy birthday! Eagles Flower Shop, delivering happiness. Sige. So ma'am, Dito po. magpaila-ilaw sa amin, kami ang AM Digos Flower Shop. So namin diri karon ma'am para maki-celebrate sa imong birthday. So kantahan na to si ma'am og happy birthday. Day to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday. Lingkod sa balik. So ma'am, nanakay na ibalaan kin sa nagpa-surpresa nimo karon. Mama. Kita. So mabalaan nimo rin ma'am ha, siya yung para nimo. To my baby lady, Si Mama lagi. may palingling, insyang princess, baby damulag, my angel of my life, Ay, wait. that God had been given present in my lifetime, but none as valuable and as precious as my lovely palingling. I enjoy watching you transform into a pure ray of sunshine. There will never be one like you. Bigyan ni Are my English. star, my inspiration and my life pride. Nothing truly compared to the love that I have for you. You deserve the best. Sorry, I'm not perfect. Our family is not perfect. I will my best. I hope you understand our situation. Whatever happens, Mas I'll maigo be pa man there ko for sa you. background music. Laban lang ta. God is with us. Happiest birthday to you. Enjoy your days. Stay healthy and beautiful. More years to celebrate. God will guide you always. God bless, and I wish you to the moon and star. I love you forever, Mama. Yay! Dali lang sa kilig. Unsay ma-istorya nimo sa birthday sa imong pagmangkon mo? Dali lang pag-istorya. Oh, birthday wishes. Wish, pag minaldi tapa, dili naman pinalitan dapat na niya. I-grab ang opportunity ka ng sacrifice ng mama. Alam ko, may ilak na ko inahan. Para si mong future so, paningkamot si mga mayo. Alam ko, lagi mo ilak. Nayasan niyo mo ang tanan na nakinuwang mama. Kaya, ayaw sa intang pressure ako. Anong igagaw nga babae. Ikaw maghihapon ang nag-iisang princess na mo. Ito ko naman ko. Happy birthday, Teo. I love you. Ah. Ako ngon kay Juan. Happy angel. I love you. Ah. So, ikaw gang, unsay ma-istorya nimo sa imong mama nga nag-effort na ma-surprise ka karon? Thank you, ma. Unsa pa man? Mas si tita ni Hilak, no? Unsa pa man? Wala ko'y maingon. The woman was too stunned to speak. Ay, sorry dahil mga kanang ma-attitude ko. Naliwat man gud kong tita. So, Ano lang, mo lang to? thank you. Usap. Okay, happy Miss you. birthday! Uso na podron ang mga sorpresa.
ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang takti.